formal nang napasakaan og kaso kagahapong adlaw pinaagi sa among WCPD sa kapulisan. Gipasangat ang kaso kalapasan sa acts of lasciviousness in relation to Republic Act 1716 batok aning usa ka coach nga nakabase dito sa La Union human kay gireklamo sa duha ka mga batan-on o kining duha ka mga batan-on nga atleta sa kining batang Pinoy human lagi daw kuno nga gikuot gidulaan ang ilang kinatawo. Ay sumala pa sa reklamo aning duha ka nag-edad og 17 years old samtang sila natulog nianang kadlawon kalit matod pa nga mitapad kining teacher kining maestro o niya pagkahuman sa pagtuog na tulog na ang complainant iyang gipaubos ang boxer short aning complainant pagkahuman iyang gikuot og iyang ipatindog unta ang pribadong parte aning nasampit nga batan-on pero wa man gyud mitindog. Nagkalingaw og dula sa kinatawo kining maestro nga huyang o niya hangtod nga namatahan sa usap pod ka 17 years old nga kuno ang maestro nagpahiyom pa samtang nadula-dula sa kinatawo aning nasampit nga complainant. Wa kagwantang 17 years old dali kining nibangon o nidagan o nya nigawas sila nga visiting centers og ni-report sa mga on-duty nga pulis nga nagbantay dinapita sa area sa Apopong og dito pag pinangitain na sa coach wa pagidikita kay nilakaw daw kuno. Pero pipila ka oras ani labay hangtod nga natultulan nakuha gyud kinasampit niya ilang coach o madutudlo o gidakop o mao ni karon nya napasangat na ang acts of lasciviousness. Sigon pa sa among kapulisan sa WCPD nga may tabuan ni mahuman ang batang Pinoy sa among dakbayan posible nga mamauli na kining mga atleta o iyang makaubanan pero kining teacher magpabiling kini sa silda sa among otoridad mientras tanto nga di pa makapiyansa Bombo Radio Philippines Mindanao area. Tungod lagi kay ang teacher di nga huyang kini maestro may pagnanasa na di ay aning 17 years old nga atleta sa batang Pinoy Bombo Radio Philippines Mindanao area.